48 anyos nga lalaki gidakop humangkin gitumbok sa 3 anyos nga batang babae nga milugos kaniya. Ano ang report? Nagtingkagol sa detention facility ang 48 anyos nga si Marlito Baya Pardillo, taga Cugon Pardo. Kinihuman siya gitumbok sa 3 anyos nga batang babae nga may among-among kaniya. Ang suspek ug biktima silingan sa ilang dapit. Di nahitabo ang pagpanglugos kagahapong adlaw. Sa imbestigasyon sa kapulisan, misumbo ang bata sa iyang amahan sa nahitabo kaniya. Ang mga tao na, kauban ang mga tanod ang midakop sa suspek ug mitugyan sa kapulisan. According sa bata, si Pukoy, Pukoy. So consummated yun? Yeah, consummated. According sa bata, murag gigamit ang finger sa suspect. Ang bata karon gabi i-submit na for medical examination sa Pink House. Paabot lang sa resulta to. Samtang hugot nga gilimot sa suspek, nga gihilabtan niya ang bata kay wa kuno siya sa ilaha dihang nahitabo ang krimen. Dili gyud na tinuod kasi ultimo ang bata kay boss nga kuan na ang taga-DIS na ang inahan og amahan. Pirti nakawakli sa bata boss nga di lagi na mao. According sa mga interview sa mga silingan, wala mo ko na involvement sa drugs pero naa ni previous nga incident nga murag nang hikap po niya og babae dito sa barangay Inayawan. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.